Nga violet lagi. Alanganin ko na sa nga violet guys no. Oh. Na guys aghamong na harvest. Oh. Wadi na po dari guys aghang garden guys. Na po dato sa akong amo. Daghan po kadto sila og na harvest dito nga talong kay hamo pang gitamnan sila do sa akong amo. Kani ang talong guys oh. Ta naghana. Sila ang pagpid guys daghan kadto oh. Mura mga linghod. Agi na may kuan. Ano pa sa natin ng ano ba? Di na siya mga linghod good. Ano mura lagi sa kalanganin nga violet lagi. Alanganin ko na sa nga violet guys no. Oh. Di na sa linghod nga na di na sa kulor. Nya katong ba nga nung puro puti man mura maglabanos. Maglaban siya. So anak siya. Di So daghan kayo sila. ganyan talagang color niya. Oh, mama di mo. Sana oh. Lagyan mo ko gula no. Yan na sa kulor guys nga na jud na sa kulor. Oo. Awa guys oh. Mura pag wala ma kuan no. Napay daghan nagtong puti pa. Urgana sila lo mo. Oh. Tuy violet dito, mura ka bukado pero kuan no, bunga oh. Avocado nga kuan man na. Nakoy gipagwang nga na okay si Julie magpa-das buhol. Oh guys oh. Si Julie ba? Asa man ka kuan ana, kabinhi. Kuan ni. Di na yang ako tigod-tugod. Libre na sudan. Di ba kabawal na ni? So kanis jay Di man. puro ni siya nga puti ang karang Oh. stripe. Naituran tis papaidi dani. Kire jud gyud, tingnan mo guys oh. Uy di na kay puti ni siya. Kana mo violet pa na. Hindi jud puti na jud ni. Tanaw mambi oh, daghan ka jud. Ano mama? Di mo ni mahal ni beli sa merkado kay puti man. Si di good. Oh. Na guys aghamong na harvest. Oh. Wadi na po dari guys aghang garden guys. Na po dato sa akong amo, daghan po kadto sila og na harvest dito nga talong kay hamo pang gitamnan sila do sa akong amo. So daghan po kadto sila utanon dadto guys kay hamo pang kuan. Napay daghan kadto nga harvest dana pero wala na mo hutta pay para napo next kuan ba ma. Kuan na daghan kadto ba nga talong diha guys nga Amerikano ya. Nga Amerikano maguna siya kay puti mo na siya guys. So na jay kuan guys nga time jud nga arang mahala jud ni talong. Kay daghan kadto mambi. Di na mahurot daghan pa jud kadto na. Diyan nagbilin day ko kuan to kay kuan kanang paladyaon ba kay magtanom kuno si Mama Julie dito sa Bohol sila sa nanay. So makauli kog Bohol hanang dadun ng seed sa kay tagsara kuno nito ingani nga kuan guys. Talong bitaw nga stripe. Kani magong talong nga stripe guys kay dugay ni siya kuan. Dugay ni siya mamatay ba nagsige na siya sa pamunga kani ngani ba. Kay gahang mga violet to man dito dapita. Pero sa pikas gay dito sa hang amo mga violet man to pero dugay pagkaadto ni abot na to sa tuig sige hapon pamunga. Pakiton mo na ugma guys na naghanap ka bunga po dito. Tuig na to kapin nga talong guys pero sige hapon pamunga. Naji nga na nga kuan kani manggong talong nga stripe guys dugay jud kaadto ni sa hubas, mahubas ba. Labi ng Amerikano nga kuan guys dugay kaadto ni sila mahubas nga kuan talong. Unja mag kuan mo kanang tanong mo ani para libre ra jud tani na ta mamalit sa merkado ba. So mara jud nakapanganindot kay basta magkugi ta og pananom. So papaidi naghaling dadto kay imo ni isang isugban ning uban ja amo ni isang tortahon. Ning uban pod amo ni isang atsalon. Uy kusog naman ang kado diha. Ma sunog sa ta ba ko.
Aja ko kajuhud ta ha. Ha? Udto ni mo na. Ang kusugag kajud diha pa. Anong gitangtang na nimo kuan? Hindi isuot doon. Ang daghan naman. Awat salo na uban. Atsara. Dami na. Ay dili udta na naman na kay itong pagpaka niya at salon niya ugma atong turtahan ng uban. Para na di pamahaw ba. Sugba na si ito pa idi ug ano. Si talong. Hey guys, kay wa kamatis. So amantay kamatis sa garden, pili ra man og talong, mananong po tag kamatis guys, kay mahalan ba kay kamatis. Lami maguna siya basta na kamatis. Ano torta. Guys, mani hapon ta guys. Salamat tingad sa mga pagkain. Mani hapon ta guys. Manihapon ta guys. Manihapon ta mambi. Na among sudan na sagdi laman lang na gobyerno cook guys kay Crispy. special kami mapuna sa na overcook pero wala naman jud sa ikuan guys kamatis kay Di wala okay na naman na. Wala naman. ang kamatis Di ba ako sa katalong? oh sa katalog so ngaon ta Atsal nga talong. makalibre ra jud tag kaon guys basta mananong ta guys napud mi anong na kailangan lagi na mga kami karne lagi baka magsudan ko kuan guys buwad ya utan sa tawag ko ni Mambi kasi Mambi kung namalit ko na sa nasang talong dito sa Michigan mo tagpila ka ang kilo dito mas namin man dyan guys nga maghugay ka ang pananom kay once na mahudyan tag budget ipang malingki matug merkado yung nga ang garden ang pagkakas dyan na mo dahil kay kanang sili sa una daghan makadukog kuan ang palaya ay pa na ang palaya guys nga imong sal kaya asal mo pang mani kuan kamatis dapat kay daghan kado ni kamatis Kani na may kuan. Luya. ang naman yan Luya o kuan. Paminta. di ba na sa bawal nimo Naman? yung lagi si Ate Asun nga bawal ko ng talong sa mga lahi katong-katong Ano tanong ni kung pili ang limang kung bawal ko no. hanggang guys sa kanas ng pa gupitan kay Loy na kadyo yung naong ba nga ganiwang na gali na siya na kay di mo guna sa makatong magabi kay mga atong lagi sila pero karon kay wala naman siya mo duty sa kay mo duty na pa siya balik guys mo balik na po lang iyang kuwan hindi na sa mo duty guys ka nang mahamana ka ng nag-UGT kay ang mga nag-UGT dito man maghatag man sa life jacket Daghan ka sila kay walo ko buok. na okay naman si Papa Eddie guys so ato na sa taghatag sa life jacket kay di ba sa masas dagat ngayon tanin yung kanan kay mga palami mo dito itong kaon guys basta yung nani ito ako sudan ganiha guys dito ko naniyod to sa mo tumukuti pa nito dito kay naghumanag paninda dito naman ko dito trabaho Kasi kaluto dito. sipin ang luto niya kay kamong ganyan nga kuan ba nang munggos nga gitunuan butang nga Yes. piniritong isda na kayo tubig na ko siga naghanggi
Shout out na ko dyan ni Ma'am Ging Adlawon. Ni Ansan Blanton, Ma'am Medina Cañete. Ma'am Lordy Saladin. Out. Sabi kay mga dugay-dugay na buto ako ka-shout out guys. Kaon pa mong ka. Okay naman ko nagkaon kaya hindi may pikas na naman. Ang kanawon nagbagong vlog kasi hindi may ining comment. Makurat yung gabi kay sinanay nanawag. Nanawag siya ba? Alas 8:30 na kapil. Ay, shout out Mers and family. Yun siya nga. Usahay na mo correction sa atua. Nakatabang pud usahay sa atong personality kay mahagit magpunta. Ang mga baser usahay pwede mo nimo unog motivation bitaw tinuod bitaw. Kanang tagdon ta nila guys nga na naupaw na ginhang kuan nga na naupaw na. So di na sila makatagad sa atong itsura og sa kuan guys basta manginabuhi ta. Balag naggisig-gisig ka diha sa diha nga sa hinlo ra bitaw imong sinina nga labhan na dilahugaw. Kuan kanang naji atong Loko di mong kilay na wala man. nag-eyeliner naman ko. Pak magud na siya. Kuan man niyo pikas niyo mahiyap na lang siguro niya. Timing pud ba nga ano Ya lang ba kay ang kilay nipik nga ako agani kita kas ayaw. ako gali nang ipakuan yan. Salamat ka Zoomers and family kanang naa ang kilay pero sagdi man ang kilay basta kuan ato lang sige hangyo sa Ginoo bitaw nga kanang healthy ra jud tong lawas kanang watay gipamati watay sakit aron dako ana jud kadto ng blessing para nato guys kanang wa bitaw tay gipamati sa tong kuan watay mga kakulian labi na karon guys hindi makunidja kay nasa gipamati niya magabi di sa makatuog ako po di ko makatuog manang say mang daw man ihang mata. Salamat ka dili nimo Mars and family diha sa Korea. Salamat ka do. Sakto jud na imong giingon ma'am. Ma'am Medina Cañete, say mga good evening kalami sa Biko. Lami jud kadto ang Biko Ma'am Medina kay mo na balik-balikan jud nila og kuan. Kilay life. Mama Ruby og taw. Ma'am Lordy Saladin Saladin family dihas kuan. So tuila Saladin family sa tuinyo Ma'am Lordy Saladin kalimot man ko. Always man jud ka mo comment. Ma'am Lordy Saladin, salamat ka do. Kuan o asparagus day nakinumdum na ko kanang usahay lagi makalimot ta ko sa mga kuan katong batang ibutang sa pin mag graduation ba na may tanom siya ridalay asparagus. O shout out ko ni Ma'am Tilma Abanis. Ay, Tilma Abanis, salamat ka do asparagus. Yan upload si kuan Andre sa taat diha Andre. Murag bago ni siyang commentors ha. Kilay ko no. Ang kilay lagi na to ay wala gina doon nga magpatapos kilay yan na kay wala gina pagwapa. Yan sa man ang mara may gihatag gatos Ginoo nato na kasubon nato hang kuan. Ma'am Berna Bindusa, salamat kaadyo. Ara pong gibalik dito nga vlog ni Agi guys. Ma'am kuan Lolita Hilot, shout out diha. Eyebrow-hi. So mag-eyebrow man jud ko basta mulakaw ko pero timing na jud nga bisihan hang naghuwat na bitaw. Yung mga huwat na sila kay ganahan sila makauli ko nda sa do pa bitaw kaadyo guys. Di mo ta maka tanaw daan jud sa tang naong. Hilamos ra mo ko maghilamos nagka-down guys maligo ko na sa do mga alas 4 media magsugod na ko kay maligo mo jud ko na daan kay ko pwede maligo og kanang nana ko yung nagbuhat ba trabaho ana maligo jud ko daan. Shout out ko ni Ma'am Cherry Ausa. Murag karon pa ko dani nakakuan. Pabayaan siguro ni. Muna lang yan. Wag mo nang pansinin. Mga taong walang magawa sa buhay. Pero harap po itong istorya guys sa vlog hapon kay di naman katong time isa kong buwan ba? Gihilabtan. Di ba di ko panghilabot siguro na? Murag Himantay. paghimantay ba?
Pero murag words na po na sa panghilabot kay murag Dili na. ra dili Gibantayan man jud kaniya nga lo. Dili ra man one time ka nga giingan ka. Katong nay Kasilsayan ka. Dili ano naman. pa dito na no. Hala na kinundom jud Dili siya. Dili naman kas mama kilay. kay ano madingginan kuno siya nganong kasayab-sayab. Gasal Oh, sayal nya. sayal. Dili ra pud kili ang gilatan si mo hasta pud napangag na kuno ka. Ako naman tong istorya Dili nila. sa to pa pangirapot gid na ka dili ra man. Na pa sa dito imong na kayo parte mong lawas nimo dili ra man Katong plus last na last jud niya mo to yung kasayab kuno sa mama. Agi ko dito ba nga naninda ko niya namo ko katumurag sayal bina kinundom ko nga magsayal man jud ko usahay. Kayab ko nung kasayal kay kana siya guys mag-short na sa garang kamubo niya. Pinapabigot ba niya na pero wa may di man mi maglabot sa mga yana kay iya man pud na Igma ako pa nakadungog ato ay sus. iya man pud to guys manang di pud ta maglabot kay sama na pero nakinumdum day si Nicole guys wala na may istorya gahapon nga gilabtan pa di ko so murag kalip kaupat na jud ko ni hilabti. Dagan naman god. Di ba? Wa ta na ano na ang uban. Murag Di na gisa something nimo na kuan para bang No, naagod. permission nakabantay nimo. Pero yung ibantayan niya ba? Dato pa dinagid siya something. sabay di sa ganahan nimo. Murag lami pan ikaw na. Pasig Mo to guys. Pero sagdin lang guys kay wa man ko yung kanang nasuko ko niya. Ako pa isang ginan nga na di dyan ako mauna og pakailain niya kay mas giuna pa na ako nga makakwarta kung sayos buntag ana ba. Balag nung dagang kwarta ka niya muli kas balay wala bigi makaon di ay na buings na. Nya. Kana bang May pa naman nagkagidlay kay mo pay ano kay ingon alam ko ng kadaghanan mga tao sa probinsya. Ano bang di wala- jud sa di bago ba, kung wala sila baka nang natigulang lang sila sa imong lugar ba wala sila maka pangalangyaw og mga trabaho di pa sa kuha ba nga dugi ko sa Manila balik ko sa Tanawan wala na So kung makakita na siguro sila na sa mga attire sa unas na nagitrabaho pa mi, sus may sila nga hala, aywa di sila no kay so naka-uniform kaya ni, yun ang buhat ng kada adlaw kana ra bang naka-eyeliner. tapok unya nakaano pa ni chismis mama. mo aging tawo ba di ba ko na ba Nya sa trabaho pa dyan guys, kanang di ko pwede nga di ko magtakin. Nakatakin dyan ko sige nga nang dili pa sa tuwa kay wala man tayo ng anak Wala kabatasan ko yung kay busy man tas trabaho sa una bahalag maligsan sa piso. Pagkaroon, bawo busy ra gyapon Antod niya ko sa Cebu guys. Di man pwede nga ulos ko nagpagwapa, ulos ko nag-make up. Wala. Lalo di time guys nga, magpagupit Dito sa ko. probinsya lang nga dili mo sila busy sila kinabuhi magblasyon ka sa gawas. kaya na ron no ang ilang barang nas trabaho sila wala gibuhat Iyahan na lang paningkamot. igor ra mahugas og plato maglungag nagtuman wala na buhat maglingkod na lang sa atog silingan magchismis litaw mga agi labtan ana ma wala gi ka balahan nga Wato ko daghan kasuway dali sa Cebu guys nga niyadto kong silingan para naman makipag inuman, makipag-chismisan, makipag-banding ana. Wala mo pud yung naghilabot mi. Okay naman kayo maglipay-lipay pud sa ilapod na ba pero sa hang katungod ba kanang murag ladyo ra kadyo ko sa mga ingana ba. siguro wala pa ko siguro maanad Di kanang ako na ana lugo ko nga balay ra ko, garden ra ko na makita mo jud ninyo guys nga Hindi mo tayo nga naging nung abong makalakihan. ang mga garden mayon sila kasus pugihan jud ka kay ang garden puno sa mga tanom asa libot mo sa likod na yung mga tanom malay ito ningon si mong kauban mas trabaho kasi ato pag natangtang ba sus kayuhan ni mga asawa so kay punso may ang tawag diri guys ni kay Ildi Punso may na tawag ni Papa Edi diri guys kay Ildi Punso man na ang sa Manila Edi ang tawagon pero dari sa Cebu tawagon siya og Punso so niyon to iyang kauban si Dudong to yung sus kayuhan ni mga asawa so daghang kadto kuno kung mga tanom ba samantalang kung silang pila kuno sa katuig diri sa Cebu bisag kuno sa ka tugdan nga kamunggay way na tanom. dili sa mga dili man gud kadaghanan mo diri sa mga asawa no kay kana bang magsalig na sila sa income sa ilang bana ba
Marara, para na lagi sa ligan, hindi sila mga Na taga napadaghan jud kaon na ho. Karon na bitaw guys. Among ganyan kay Puwa man guys na. Saban jud ka na rabay mga viewers nga bawal na ba ng tanong sa mga gikatong-katong. Bawal na, buntes. Ay, Lumanas. yun ito aso nga ayaw pa ka na og talong. Di lang lain mo duguan ko. Basta ang bawal gid sa mga ani kana mga Lahog ni gabi asa kita ka sa isda nga madugo, mga tulingan na naman. kita ba ka sa ihang kakaani? Nila. Ito bukan dito be. Wala. Bitaw guys, good vibes sa permi guys anang mas nindot man kung makapokus ka sa imong pamilya or sa imong balay ra ka kanang manginlo ra ka, manguna ra ka, mananom ra ka, makakwarta pa ka. Ano man na? Tingin na. Sige na. So maro na guys kay mapalami na niya ang istorya na rin ni mga human. Tapos bintana. Oy, shout out dia si balik-balik ko palito guys kindi. Ha? Masay flavor. Great. Green. Green po di mo. Green lagi na. O green po na mo sinawan. Naputay chocolate. Ay, Nakatilaw na kay chocolate. nay chocolate ay. Oo. Kere lang. Awa pa ni mo na tilawig chocolate. Ay lang, kere lang. Muni suki na mo guys sa ano Asa? sa ice candy. Ay. Okay guys. Isa man lami ang ice candy. Sa ni nagdark mo na to. Dali lami ba ice candy? Lami kayo. Kay mo may balik-balikan man nila mo lang. Salamat. Ni hanggingon ninyo guys nga usa ka tuig na ni siya kapin pero grabe pa siya mamunga. Oh. Kita mo sa mga bunga guys oh. Kampuog ang mga bunga guys oh. So sige po nagharbisan ni o ano nagikumbitay na sa ulawom. So kaning puuno sa duha tulo upat patani sa kapunuan pero grabe bunga guys oh. Daghana. Diya kuan ni siya kanang mga talong bitaw nga tag-as. Tag-as. So man ang gingon ninyo nga napo ko tanom daris bikas mga tanglad kani kuan ni siya kanang kailan man siguro mo dani dragon fruit napo ko tanom dari nga kapayas nga kani kapayas bantayin ninyo guys kay rang tag-asa ni kadto sa katanan. O dag kadto na siya nga pagka kapayas. Diyan na po dari ag kuan guys sa pakita na banahan ninyo. Kani man yung passion fruit pud nga gitanom. Passion fruit na siya nga mahinog mapuwa. Diyan di tao na ni guys ha. Siya tambis nga green. Oh, di ba? Kugilan sig kag pananom guys maka yan na ako'y gimarkot na nanay gito sa gilid sa bahin ha gitanom. Diya guys kanang Sabado lagi ron daghan kadto ko nabuhat dadto. Na dapat jud ko'y sa una pa din ni tanom guys nga limon. Tanawan ning kuan guys oh, chive. Anang ganda na muwak. So daghan kayo kung gihilira diha nga kuan malberry o cranberry. Cranberry po na siya. Kani siya limon nga variegated dito manis at mga sabay ang gibalhin dari kay kuan. Nadi ang bunga na. Mga sibuyas. Nga pod murag 1 year siguro na ni kapini hang gitanom dari nga karnaba guys na. So ako gihapoy gatanom na guys, dahil po gatanom po gudari og mulberry. Mulberry po yung gitanom dari guys. Nana dapit sa dagat, na po di kulo. Kulo. So mga to guys ang vlog rong adlaw guys, salamat kadto ninyong tanan. Diya di ana ni saka na dari ag palayang bitin kay haman nang ipasaka ang palayang bitin niya guys oh. Dili ra kadto sa nabuhi. Diya balik ka diri sa bahay guys kay ag kani siminto di ay oh si ano block. Na si jang gitabunan kay rong di sama
kuan. So punan pa na mo na sunod buwan og tambak na mo ni paabuto na mo mga 1,000 ka piraso. Hindi man ni sa madaot dahil si mong itambak ning block. Dari ta guys kay kuan dia ang ipangtugsok pod tong kang Aisa nga kuan guys oh na sunod adlaw makita na po na ninyo guys nga mabuwak na ni. So sagol ra po na diha. Arang kainit guys. So di guys oh naghanan na kajugbungan ning ahang palayang bitin oh nanapiya. Bitay oh. So thank you for watching guys. Kay mamubo na pugos tanom.